Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Mao natukmo na ko si Aaron Salvaron si Chloe nga na-onload na. Uy, ikaw sa Chloe. Ganong may ambak ka? Ha? Ganong may ambak ka sa swimming pool? Ganahan paghapon ko mamatay. Chloe, Sabi ba na ako kung nadawat na nimo ang imong kahimtan, Chloe? Agay. Mami, Agoy. dili na ako mahimong madawat sa dakong kasayon. Agay. Dol, tag Chloe. ako, Dol. kinahanglan na nausap ni mo ang mga tao. Bitaw, miss. Ikaw ba saday? Tanaw ko, mura na kong disupi. Ay, tayo ba, Dol? Tanaw ko pala na, Dol. Tanaw ko ni mo, Dol. Ay, tambali sa ko ni Dol. Awa-awa ka maluoy na ako. Mura kong piso rin, gikuray. Pati man na sa taong ko rin eh. Di ba na siya ginamo pa, timanimo. Unahan na lang ko kay ako may magluto pa. Hello, Day. Ay, ablat. Okay. Patagad sa So, siya na. ibati mo, Manang Inday. Ha? Ako gibate. Ay, sus. Ay, wata ko magpatagad, madam. Ay, musulti lang yung gusto gibate. Milaban lagi ni ako. Oh, sakit ako na ang bipalaks tubig. Usugasan di mo nakatukbo na ko, madam. Oy. Ay, Dol. Sige na, Dol. Di man na tao ko, Dol. Alam ko pa din niya. Butan ba kay ka? Okay. Katingog ni mo sa super. Wala man ko taon-taon din sa office ko ng Miss Chloe. Lingkod-lingkod na bangitaw na akong mabuhat ng Miss. Lain sa kaayo ko nung ay ko yung mga puno sa lamesa ni Miss Chloe. Wapas na yung mga model na kining usa nga magbitahon unaw. Ako na lang yung ipanlista ang ilaman. Saan naman imong gibuhat din eh? Sige lang di kag tanaw ng mga model nga nadawat, o ba? Unsa magyo ko trabaho din ni sir? Ay. Huwag hindi ka may bawo sa imong buhaton eh. Wow. Gusto ko man ako pagkaibaw nga. Dili man gyud ni mao akong trabaho. May meeting karong alas 3 hapon. Meeting ni sa advertising department. Kinanglan nga naa ka aron may ika-report ka ni Chloe, okay? Aron di masayang ang imong pagtunga dinhi sa opisina. Meeting? Hmm. Hello no? Paapilon ko na mag-meeting. Dili mo ko trabahan din ni sir? Samtang di pa makatunga si Chloe dinhi, ikaw ang muattend sa iyang mga meeting. Unsa? Kim na ni Chloe. Chloe. Ayaw rin Diyos ba? May ibutang mo sa pinigpuan ka. Chloe. Daghang mga tao nga mas grabe pa ang kahintang. O disgrasya na niya ako. Pero ilan yung gidawat sila ko kasayo. Dol! Oh. Dol, lere kapi, Dol. Mula juga Kevin Costner, Dol, ay. Kapi, desan, Miss Chloe, mula kapi. Dol, ay isa manimuha, Dol. Isa manimuha, Diyos ka pa. Gusto nila ko sa kapi, bugnaw, init, tod, saman. Pero Dol, tambag lang, Dol ba? May patingali nga kapi na lang ka. Kaya madaot na tingog ni mo, Dol. Mura na ba na Kevin Costner katong himong anghel-anghel siya ba? Salida. Aw na, bago to.
Na Inday. Ay gugong kabuangi. Ay, di na kabuang mo, tinuod na, ay. Naitiyong di mo, oops, tibuo ka, Dol, ay. Ay, wag yung tingali ka makapaninghag sa una, Dol, do. Wag ka kasingit-singit. Nakasigit ko eh. At di ka kabaong masako. Masakusam ko. Oh, unsya. Mama. Ay, Kana, wala, miss. kanagin Chloe. Kinahanglan maglingaw-lingaw kag panuwag sa iyong mga. Tibuo ka, gito. Hello, ay Samantha. Kumusta na ang opisina, ha? Samantha? Okay raman, miss. Okay ra. Kuan lang, Unsay ko alam? ay, kuan pa. Huwag ko may baw ko na siya ako trabaho diri, miss, ay. Pero, kuan, may mga pictures na ko sa mga bagong modelo nga ilang gidawat. Nanawat sila nga manangita ko? Oo, may dadawat na sila. Duha ka babae o sa kalalaki. Picture sila. Huwag ipadala. Ready ka na ba, Samantha? Sa unsa man, sir? So, naaya si Jericho. Sige na. Bye. Bye. Si Chloe bang nanawag? Ha? Oh, sir, si Miss Chloe. Kung sa man yan, Toyo. Nagsusi lang sa hitsura sa inyong mga bagong model, sir. Kunya, ang sa may mong gitubag niya. Oh, wow. Kuan, ako lang giingnan ng mga gwapa. Mo ba? Ay, Sir, unsa pa magiging akong bato nila, sir? buhata ang gustong may tabo ni Chloe. Dili mahimo nga ma-depress siya mayo. Sige. Okay, tingpaniod to na. May kantin sa ubos. Naagyan ni nato. Kaon na dito ha. O man, napay kwarta diha. Naaman, sir. O sige. Pag-abot na natas parking lot niya. Niya mga alas 5 sa hapon, okay? Alaay ba yung trabaho ako eh? Aw, bahala na lang eh. Magtinapula na lang ko. Saan na lang ako ba kaning ipada ni Miss Chloe ang mga picture ini mga model mo sa trabaho? So, saan na ikaw, Miss? Nagpalo ako din si Miss Chloe sa picture sa mga modelo. Ako na nang ipada niya. Chloe, uwi ka na? Pagkintuloy. May mga kanimong biya. Doktor, ba't tinghalikan niya ka na lang maniod to? Nagpaandam na ko ni Inday sa kusina sa paniod ko. Pero kung doon lang importante na ka, okay na sab kung mulakaw ka na. Sa tinud na lang. May importante kong lakaw. Kung salamat lang sa invitasyon, panamigil. Salamat sa imong pag-ali, Rudy. Tuod, mo balik niya ako din ha? May tuyo ko rin siya. Doktor, may pa. Di na lang mo sultihan si Jericho sa nahitabo ka rin sa swimming pool. Bina, Doktor. Ano na nagmatabi ka hasol si Jericho? Okay. Pero isa na ko, Chloe. Hindi na ni mo usap ha? Ayaw na po sa kita mo ko rin. Okay. Sige. Anto na. Chloe, nakabati ka sa doktor ha. Kung di ka gustong mabala ka si Jericho sa mga kahindag, ayaw na yung pasakiti ang imong kaugalingon. Okay na. Akong paningkamot. Chloe, Yan. Niyan na kita mga pictures.
Chloe, naon sa ka? Siga mo lang imong mga mata nga nagtutok ka ng imong cellphone, ha? No! Chloe, naon sa ka? Okay ka lang, Samantha? Sir? Okay naman, sir. Kumusta ang unang adlaw ni mo sa opisina ni Chloe? Sa tinod-anay lang, sir. Boring kaayo dito. Wa ko'y mabuhat. Ay kabala ka. Sa sunod nga pagtrabaho nimo, mabisi ka na sa pag-observe sa shooting. May commercial ads nga i-shoot. O gusto ko nga ikaw mo pahiluna niini. Labi na gyud sa mga kinahanglanon sa mga modelo. May nang mahibaw ka nga ang labing busy nga department sa kompanya mao ang advertising department. Okay, niya na ta. Magsabot na ta, Samantha. Una ka musol subay. Unsa man na, sir? Piliya ang imong isulti kang Chloe. Naibaw ko sa rason. Kung nganong iya kang gipatrabaho sa imong opisina. Unsa, sir? Iya kang gihimong spy sa akong mga lihok, Samantha. Dili ba? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atom sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Krakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me, but did it